Kini si Sakat, gawas ko pag umangkon ni humabon, sinaligan ni siya ni humabon. Pero nag-uul kay si humabon, pagkasakit ining Sakat. Iyang sakit labihan ka grabe. Namura ba og di na siya makabangon, maglisod siya paglakaw. Agako na gud siya kung gusto siya mulakaw. So perte na yung guulan ni humabon, saan man akong pag-umangkon? Mauro ba iyang sinaligan? Unya, niabot man silang Ferdinand Magellan. Gipahibaw ang Tibuok Sugbo nga dunay bunyagan ang mga lalaki ini kabuntag, ang mga babae bunyagan ini kahapon. Si Sakat tagadungog siya sa pahibaw, luya naman kay siya, wala siya kahimungaw sa pahibaw. Nagpasugog yun si humabon, at tuwa Sakat kay pabunyagan na to. Kay hapit na naman matay, aron mabunyagan na siya sa bagong relihiyon. So dito ang duha ka mga dagko kay glawas ng sundao ni humabon, ditong Sakat nga boss, patawag kasi mo tiyo. Pabunyagan ko no ka. Ingon Sakat, ingnas tiyo, di ko pabunyag. Ingon boss, di pa balibad tiyo di mo. Padadyo ka dito kay para yan matanaw sa mas anang mga langyaw ba, ang mga puti ang imong kahimtang sa panglawas. So di makuno kalakaw si Sakat, gikugo siya sa duha ka mga sundao. Gida siya dito niya, siya may pagumangkon ni humabon, starring kay siya dito sunahan. Gibutang siya og kawayan ba, murag higdaanan nga kawayan. Kaya di naman siya kabaro, di naman siya katuyan og lingkod. Butang siya dito. Pagkakita ko ni Sakat, napantang mo siya pananaw ang imahe ni Senyor Santo Niño, kaya gumutang man sa altar ang imahe ni Senyor Santo Niño. Mura ko siya gitutukan sa imahe ni Senyor Santo Niño. So, na magbuwag ilang tinanawan, nagsiya na siya tutok sa imahe niya. Mura ko doon ni sanap niya pagbati mo, ligaan ang iyang malamhan ba? Nagtanaw sa imahe ni Senyor Santo Niño. Matong pagbunyag na siya, unang ibunyagan. Gibunyagan ko no siya ni Padre Valderrama. Si Padre Valderrama may nagbunyag nila. Ikaw nga lang kanakog Felipe. Sangan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos, Espiritu Santo. Wa pagani ko no mahuwa na bunyag si Sakat. Nakabantay siya. Para magniligon ang iyang lutahan. Nisuway siya o bakod ba? Gikan siya paghigda. Gikan na itong katring nga kawayan. Baka gahong naman iyang tiil. Gitukod niya iyang tiil. Hato nakabarog siya. So mga tao, si Sakat himatyo naman nakabarog man. Taon-taon, nilakang siya. Makalakang man siya. So, nilakaw ko si Sakat. Dagandagan ako no Sakat. Ni siya na ayon ako. So sa mga sumod, naghanap ko, dagan kayo na nagana, magpabunyag kayo tayo, matagahibawa ni mga puti ahon sa ning, at naglumba ko no pabunyag ang tanang mga lalaking subuanon. Si Sakat na ayon, sa iyang sakit, human siya bunyagi. Pero ang labing naapektuhan yun, si Hara Juana. Pagkakita ni Hara Juana, sa imahin, gusto naging siya mangayo ba? Yang hangyoon si humabon, kay siya may unang asawa ni humabon, digin makabriban niya nga ako na. Maikog ba siya kay di man to kagtangan ni humabon sa mga katsila man to. Pagkakita niya sa milagro nga naayo si Sakat, dito gid siya nang hangyo gid siya ni Ferdinand Magellan, pinagi ni Enrique katong iyang interpreter nga subuanon na ingon, ako na. Butong gigasa si Senyor Santo Niño ngadto ni Hara Juana.